kami daya. Sama yung ngin ko si CJ. Kanta nagkabila. Kanta ka pa birthday kanta hidan la. Happy birthday Kuya CJ. Happy birthday Kuya CJ. Happy birthday Kuya CJ. Happy birthday Kuya CJ. Sige, bye. Hi guys, good morning. Karong adlaw day guys, birthday ni CJ. Sila na ang sa zone sige nagngingoy kay kakontak ni CJ kasi ang istorya kay. Mugreet ko ni CJ sa kung ganda CJ. Ali ha? Ito na. Takon sa mama kuya. Yan sa ang tawag untuk saan na. Tawag ko utro. Tawag ko. Mau taga. Tawag ko sa utro unda ko no. Nasuan sige. Skut ba taon karagpadong. To rin dagar ang galis kusina. Nah, sige na Rick. Handa na ko ng utong tao sila. Ako ka-greet ni Kuya CJ kaniya maika. Mugreet na lang kansa. Huwag mo tawag, mamay ka. Hilak pa ka. Paaman may ka. Hilak. Paaman pag may ka. Ganina. May ka. Kanang amas. Kanang Fili na Kuya CJ mamay ka. Mugreet na lang ko pa birthday na CJ rin cellphone la. Happy birthday Kuya CJ. Kanta nagkabila. Kanta ka pa birthday kanta hidan la. Happy birthday Kuya CJ. Happy birthday Kuya CJ. Happy birthday Kuya CJ. Happy birthday Kuya CJ. Sige, bye. Hi guys, dala mi sa ICM guys. Di mo malay kagkuan amo, tiri lamig sa nina. Hindi may igsuon kay lamig sa nina. Bala mo. Damis kan guys. Damis. Abot mo gigas kuan, gigas bukid. Kawan na mo ka. Pamilahan. Luto. Green lagi na yung binignit eh. Ha? Green lagi na yung binignit. Karong kapag binignit ka naman ba? Karida. Karada rikuan. Focus. Rikuan.
Kumuha naman ang dessert ko. Suning bisi ko ito. Karin mga ulo. First time mo tawag na naman. Gusto ba nga ginano dito? Gusto na pinag-share. Hindi ko gusto na pinag-share. Hindi gusto ba na ginawa? Hindi ko gusto na pinag-share. Then human na mag-share na bibinignit. Bibinignit na ni Mangga. Lain pa kang bilib mo. Hindi mo. Ayaw pa kang bilib mo. Bilib mo lagi. Ha? Api mo ka? Nasil ah? Kahit man. Nag-ingit mo. Ganito ko masakit eh. Ano man eh. Wala sa namin yung bero. Turut man ka tawlo, ka bus, inka di mahurot-hurot man lagi. Ito hurot man kagad, hindi ka tapabaragan ng ginahurot oh. Mangisa ko. Isa tatir ta. Jol, lingi Jol. Ako gi-drive. Inay Jol ha. Ha? Inay pag-drive. Hi guys, good morning. Mazong buntag guys, di ako sa Maribohok, Bohol. Guys, naghanap sila guwak, diari pangatay silang bungo. Saan yung baka, Jol? Golden putos. Oh, golden putos ko na. Mas mamazuli da na hindi. Golden putos. Mano kag baro, dako maglisan. Buro sa busog sa kuan, tilapia dako. Oh, ang nawag nang iring. Huwag yung buranan sa tingin ko. Dakan sila tanam guys. Dugay-dugay na ko nakabalik dari, gilang dari ilang ring sa una dakan sila isda dana lagmi sa una. O na. Saya nga dul no. Namatay panarbaho na to, pag panarbaho na way negatiman. Namatay degoy na timan imo tapakan. Hugas sa piskon kinahanglan hugasan. Kaya nga guys sa una ana sila isda. Dari. Mga goldfish, mga gapi, mga putong banlong. Dakan sila buwak. Diyan na lagi mo konzon. Mama ni ako na. Mickey Mouse. Di ka ni ba makaon eh? Di. Katabang katungkuan ba? Manimikir. Ano sa din eh? Manimikir. Manikir. Inan sila kuan kuno ni Mickey Mouse flower. Guys silang bay. Pero wa mo na dat sa bagsubay ni mo zon. Kusina. Kasi na rin. Pero na-repair na. Grabe na. Ang silang manok. Sabaan. Yung balay cute. Sabaan, wapo ka panilhig. Ang manok, katanihaw ng manok. Hindi mo na, huwag mo nilasa ng muto. Kay? Lagi mo na, pait mo na. Hay, pait! Lutan? Pait na nang Mga bisaya, mali. Ito, nagmanok lagi din yun. Araw na ito, pagputin na karan, araw na kabunga dyan. Bangadzin ko no, nanilig ng guli. Mawir ko rin. Ay, dami lagi na kang kindi. Unahan na yung exam. Magmawir. Ngayon ang exam, ingon mo magmawir. Pagpapin na karoon, kumasasok ko makinayla ko. Yung bisita guys, Inday. Inday, nasa man yung sanina Inday, na may Colgate Inday. Ganaan ko na si Inday mo po sa dani. Giru lagi giru. Si Inday Badzi ba rin na iro ah? Hala, maburos na na. Badzi na iro azol? Badzi? Badzi na iro gidugo? Laki man ba ang gidugo man? Nabuwang na laki gidugo. Nabuwang na.
dugo mo mo ko mo. Lalaki man na, lagi dugo. Di laki dugon. Samad na. Samad kuno na. Samad. Na gibuk no. Grabe daghan nagsagbot eh. Ayun ang tindahan, guys. Wala sa kuno tay utang. Da mga bata nagasuwat. Ta guys, awa gilang mangga kani gilid din ang bay naghanag mangga sa una. Tanaw guys. Sa bagyo Murot na. katumba. Ruto katumba. Tigbay rin sa. Potang. Oh, nawi ko tang ko te. Sini gibutang ana, umutang gyapon. Na mga bata ko nagbutang na wala sa utang. Kani mga bata gasuwat. Nga bisag. Hawal ling apilog gawas sa baligikan. Kay nagtinil man. Ako pa doon mo sa kabok bay. Man. Katong salensing dahil padagat ating manika. Ay, ginuko ito pabitbitan. Asang ba ka? Cameraman, dapat nga raglapok para kita lang Sige. Di ba di ka rin? Kaya ga. Nasuisa nga na. Millionaire. Kalimatay. Nakuan ko nung tapukan pagbagyo. Nipli man. Ha. Bedyo nipli. Tapukan pagbagyo. Kalimatay. Dito buhi. Dulin na ng book. Bawin saan naman eh? Si Size. Noon. Ha? Kalimabaga. Si Size. Nga na mo ko nung. Di dyan mo ha. Kaya mo naman magsidur. Agtitira kawang kig. Yung kira na kay dagaman. Ikaw to nagubagtun. Ama dyan nun eh. Nang binuang, lazugon. Kani, kanong nanong kanong tising pa ni. Tiyaw. Hindi mo gida? Mamuak ka lang, mo buwak ka, mamuak pa na siya. Pinanga, nangadyo ka, Zol. Nga ba? Ibit-bit na ho na. Wala yung nga ron. Mamuak ka na. Hoy! Hoy! Dali! Dali! Nauwa man. Kaya, hindi ka Dali ka na lulipap! Dali! Dali mo na lulipap! Oh, dali lulipap ka, dali! lipap ko no. Lalipap. Kali po sila isang putahan, marag abri, padung. Nalagi mga iro. Pila pa ng buwad, Zol? Sa libod, sa tablid dyan. 20. Huwag ka magdagpilit sabay? Tagalong na naitulog ka sa lumon. Kapag ko tagay. Ha? Lang Dagatong pilit. ping 5 ka sa lumon. Ka. Ano pando? Ano ba to? Pando sa ba to? Hamaw na ka? Ay! Lagi. Hamaw na ka. Ano ba to? Na. Dere. Oh, take it! Ay! Dali! Ako berde gurut dito. Dara. Ano ka eh? Ala, hilig bata. Ala. Gimong bata, tire. Simun patagal. Para. Lagi simun patagal. Takot na. Takot. Kanto. Nadik ni mo, tire. Ay! Ini mo sasambaw ni mo tire? Daw. Ya kole ba? Di na namang hotel? Jule? Ha? Gagaw. Ang sabi ni Gantay. Bago mag-inom ko. Labunawan ka. Gi. Labay. Ngatunon. Labay. Huy, kusi. Si. Wala may gani, kawate ko si. Dali. Tah kuno. Sarag, baso ginoo ko. Mura ba dyan yung kalisangan ng baso? Naupo ka dyan naghanap ng baso. Hangga. Sinang yung pilisong ko na.